Hi guys, good morning ug welcome back again sa mga channel guys. Manguha ko dari hanilika kay hang ihampil dari sang hubag. Imo ni siya para pabugnaw. Kay ganihan nanuli ko og atong bujo, mo ko kitag bujo good. Nasa bujo to nangatkat mas ibabaw sa kahoy, di man ko kakatkat. Tinan ka laman guys ti hanilika ang panguhaon. Kuha ko dari sara kabuklahon guys kay haram ni hugasan ni gaman ipadekdek nang gabrit kay ihampil dari. Daha naman pong buan des tengah kay ro muka lusot agi jang tumoy sa hubag. Ani guys niya. Para kang ibutang guys karon ya. Ani sang hubagon mo. Dagdagan sa si Ja. Hugasan sa maadon sa dagdag. Guys, Gabriel ray butang. Yan daw ni bungo. Muwa na tang yayay. Ano ba na lagi nito bes? Man. Lagi na. Matangtang lagi si Ja, di lagi ko steady. Yeah. Ano man yun, lainan? Yun na, yun eh. Basta mo naman. Narang sakita gabi haram man kanang gitaasag ang kamot jadi mga kuha may nga na kitman. Karatihan pang iliya da samot. Imni nagkuan, luksa silid. Amok si club may gihatag sa doktor. Guys, ang nangagkag in taon siya nakakita sang hubag. Kumon Debbie. Yun naman. Na guys, nabutangan na pabugnawan. Gabi ngut-ngutahan nang gi. Gusto. Kananggi kuanan. Game na nagmikinamik jadi happy si club. Susi sa ko nga ni guys itaas agahang bukten karong mahampilan si Ja kay gahang iingon maipit man di man mahampilan. Ha. Kainam na kong tambal. Nawa nagat-ngat ang iim nang kinamik pud. Mangwas ako dari kamunggay guys kaya mga laujon. Kaya ngodlot tag amang kamunggay gipang uwan. Panaol. Madun tanig di na punay pang utuhon. May mamanguha dari guys pang utuhon ng pud dapat salin-salinan pud silan. Dari kamunggay arong makahigop tag sabaw na fresh. Panaol. Kapag sa bulag alokbati. Kay alokbati dari guys. Ang alokbati dato kay dasang adlaw kay hamang gihurutan og udlot. Dari ko mga spikas. Mao rig hang gipanghuaan guys ug katong hang gipananam dadto. Katong hang gipanghuwa pudas sang adlaw kay amang giutan. Adi. Hello guys. Naman gazan ning daghan tag tanom. Ang daghan tag mautan. Yes no. Las pikas mo ako guys. Dari mau gulay-gulay. Gulay-gulay. Naman. Terus pikas guys mo. Ya. Punan rin ganas. Ano guys, tapay amang ganas. Ya. Hindi ko dari madigit. Baaning iro ani. Tasan butiron. Napay daghang udlot ag amang ganas. Sinaol, kautan ta kan may ganas. So, nilaw-oy taron guys. Para sa amang baby kim-kim. Kasi sa milaw-oy karon. Kaos mga chikiting. Okay. Ano guys. Okay. Yan guys, kautan na pod mi. Alokbati ganas ug kamunggay. Laudon yo. Kami na laudon yo. Kala. Vitamins ba? Para vitamin. Padugang sa dugo. Padugang kap. Yan guys. Yeah, kasaring haruson ning kamunggay. Haruson sa rin ang kamunggay guys. Isagulan mas samang nilaw uy. Yan na guys. Sagamang ganas na pelok bati dari. Sagol na. Magharos ko daring kamunggay kay mo rin sagol na sa mga nilaw uy. Kanira mga dahon-dahon guys. Kuan. Kay gupo na mas kim-kim. Kay gupo kim-kim og sabaw.
Kung adjog dali. Lian. Palitan po to naman sa vitamins. Lamat ka adyo te. May kuwang ka magtambaw ni Kim Kim katong isang amoxi club. Dugangan na magpalit guys. Lamat ka adyo te Eve. Papalit pa sa prutas. Kim Kim. Nanasag mangga. Isa ni luto. Des pag sugod sa isang hilanat kaya di man sa ganahan mukaan lagi. Us-us ang isang timbang. Mas 12 na to'y timbang ni us-us ni himo na lamang 10. Pastilan 10.5 na laman. Pakanan kanunay kamunggay guys. Haro di maulian. Naman to dun sa Kim Kim. Lahiras do kalaki sa unas gagmatoy pa kay dagge. Kim Kim kay gamay man. Ano ko guys kay sakit pa sa daghang ilot. Baro ini ilot ka ni. Ito guys maadyo ra ni. Dali rin maadyo. Hampilan na dato. Ang hampilag hanlika. O may kuan. Katong na ay. Sa nga natutong. Uy bujo. Nangita ko bujo. Mangita pa ko bujo, lami man ko na tong bujo butang dari guys, dek-deken sa ibutang dari sa hubag. Karong dali sa maadyo. Mangita pa ko bujo guys, dadi may handili ka dari, may hanggi butang. Mo to yung hakot sa mga kuanan tong hubag. Kay bawo na mo sa tong hakoto niya. Mahakot niya mga kuan. Mawa naman dyan sakit guys ang imnag may finamic. Mawa man na ngut-ngut. Huwag lagi ni katug kaya di man ta makaingan. Magsige man naman tag nang naay kuan. Ang kamot itaas kay sakit man. Ipit. Bis lagi hinuon daghan tag buhat na hinuon pa ning sarga hinuon pa ning hubagan ning kagwangan ni. No, mawa ra ni guys, dali ra ni mawa kay daghan way pang hampil na ni mga dahon-dahon, kabugnaw ba? Kasi jam ngut-ngut kay ambak man gyud ngut-ngut tari sa bus. Gyud ngut-ngut maabot tari sa kilid sa kuan, didi. Nang panghampilan og mga kabugnaw. Yan na guys, sagatang kamunggay. Di ka daghanan kay aron di mo pait. Kung ganahan mo higop ang bata. Higopon ron. Luy, og sibuyas man imong ipanakot. Bukaw na gatang ininit guys, di Tanang ilunod rin ang kamunggay. Di sarisa di ay. Lunod sa gatang alokbati guys, di na, karing kamunggay harang sabay sila. Dali raman yung mga luto. Muna yung mga kuan ron guys, pamahaw, hinauoy, mikadyo. Tagatang panakot. Ito tayo. Na guys, sinanatag madijot. Na guys. Yan na guys, sa kamang nilaw oy, di Wow, lami kadyo. Masakpan na pa. Hauna sa pa. Kora haun. Mag Pirarets mig buwad. May gingari, mga ipares na to sa nilaw oy. Lamat kadyo te. Vienna sausage. Kaya guys. Kami isa ni kaadjog sud. Basta ingani. Apa? Yan na guys, mahautan ninyo guys dia. Buad, na yung nilaw ug day sausage, ng katong ipadani ati sipin. Mahautan ninyo guys. Ikaw nag... Ano naman? Mahauta guys, mahautan ninyo. Higop og sa babi, rumulian bi.
Ano? Higop tayo ng sabaw, guys. Ah! Kadzo. Init? Init? Kadzo pa. Hindi init. Kadzo pa, ron di init. Namik kayo, no? Tonton ka? Ano ito ba? Sausage kaya, alam mo yan. Nakman sa ito, aman na. Hmm? Nakman sa ito, aga. Pinala ng ate. Lamis na eh. Salamat ka, te. Sabi. Sausage. Sabi. Butang higutan ka, Inday. Sila ba? Sausage. Tinapan naman. Sila ba? Mag-iring. Mura na mag-iring. Tila para mag... Kaan, be. Lami, be. Kariutan noon, be. Lami na kajuutan, be. Ano ko lang Na, guys. Gulay. Ano ba ito? Ram, ayaw na. Uy, higup po. Kaano gutan? Hindi ba gan ha? Bahugan ni Jah. Hilig ni Jah bahug. Sa bola. Higup sabaw. Lami ang sabaw. Lutaw, ayaw na. Hmm? Lutaw, ayaw. Ayaw tao. Lutaw, ayaw. Luto. Luto, wag mong luto. Si Kuya Gael, guys, nisadyo ukaan kay mo paning eskwela. Nisadyo ukaan si Kuya Gael. Ako kasama ko pa yan. Kuya Ken kay palisman re. Unod. Hmm? Mana si Meet mo mana? Unod. Mana? Kusar mo ha? Kita keluar gawin ka. Talod. Hmm? Talod. Ati dua. Tundod. Iya mayod. Sinsya na mo saba agkuan sinso. Iya mayod. Minyon. Tumba. Minyon. Iyan. Tanaw di ka. Dua. Gabi. Miss. Dua ka ba sa? Dua ka? Uwang ko. Hindi ah. Tuyo, di Put na. manukam. Put na kay rom kabalik ka subot na kag minyon. Uwang Na mo. guys. Tuyo. Ang talinzo. Di ko huwang tuyo. Kuya. Tuyo chicken. Ikaw nagagawa. Kalutan be. Kunin mo. Kalutan pa. Ako, di manuwang. Hmm? Kanugutan kay pagmun ka. Kanugutan kay pagmun ka. Ako yung ate yan po. Pagmun kang ate. Ako nga. Ha? Kanugutan pa. Wagwasan. Matis. Di ko. Kung kamatis, lami man na. Gulay lang ka na green. Lami na be. Kamunggay. No. Talo yan na. Sama na Luy bubuk. ah. Kaagluy ah. May luy ah. Pang. Lami. Tambal eh. Yan. Buyas. Ikulutang buyas. Daon ba? Kanya very good. Ningit o gulay. Ini. Kumbate. Ito na ha. Ito na. Rumaulian o gali ha. Kalaag na ta ha. Yummy. Lami kayo. Aligo na sa dagat yung may ulian. Hmm. Ligo, may dagat guys. May dagat guys. Ito. Umaulian na isang ubo guys. Sigaban. Na may uban na to be. Rami. No? Kinsa? Rami. Kinsa ka uban? Tita Rami. Tita po rami. Di man pala doon paligo. Ligo sila. Di pala doon lagi. Na guys, maligo ko na may dagat. Kauban sila Tita Rami. Kaya di man madadon og ligo. Why dagat? Ah, hindi ko ni budget. Hindi ko bayad na. Sunod na be. Malipay may dagat dyan. Pero guys, malipay dud ko na sila dagat dud. Ito tayo lang ma'am. Samtang patuloy po. Ubal. Hmm? Ubal sila. Okay. Di mo na makuha Kan gulay be. Bad. Bad na be. Hmm. Nagulay na, kain gulay. Favorite. Kamatis.
Ikaw din. Ano ba? Dami buwan. Buat guys. Buwan. Parang isa ito nga kahit tabunan ng gaman kay rong dito moyos mga nila to mga sitos buad. Sitos mga iring. Busog na. Nga? Busog na ikaw. Ano tayo sa mak... Oy, napamanggod. Busog na. Pagtarong ba? Naan. Sure ka? Busog na ko ng isa Hindi ka guys. nagkaroon ng tubig. Inom mo ng water. Nagkaman na pa yung nagkakatong kuan. Naudaw. Inom mo ng tubig. Water. Ang basong kim-kim ko. Yung mga magkuan. Kaya mong baso kim. Daghan ng water. Daghan na. Umuwa ng kuan niya yay. Umuwa ng imong kuan. Ubo. Hindi na tambal na. Yay. Butol-butol. Aman. Ito. Aman. Tako. Kita ko. Tako. Lagi. Nada ilok mama. Kita. Butoy. Bako. Lako. Injik na. Ha? Injik. Injikan. Na, injikan. Nung punong ilok guys. Inayanan. Yay, samot. Inara. Inaira. Namantukon. Ikaw? Hinaira ko nung guys. Di ko nutakon. Basilan. Ang ilok. Injik. Injikan na. Inara. Injikan nag-ilok ni mama. Itang injik ani. Anak bakton. Naayayan. Injikan good. Mana ikaw inom tambal ang di injikan ha. Injik. Punawin. Ito pagwasan ka, ito ripo ka. Tabian. Tabian ka do guys.